Christmas Utabe. Bertes family. From Iloilo with love. Sa Papa Ingo. Ano nga? Punta na ito, punta. Namatay. Lain-lain ng kulong. Yural. Ang tugang. Yural. Click the notification bell for more. Oh, dali. Mag! Dali oh, selfie ta. Kita na na tatlo. Te. Layo ka, Gorote. Palayo ka pa. Okay. Exit. Pis-pis ko. Ang gitong gina. Huwag sila sa work, kasi bala nila mabagyo. Antong agin post mo kada aga gid man. Hindi ka Sa wire sanda. Sa gabi. Pakati sa mayunita. Ay tuon. Kay waay na sila maanuhan. Pero may mga ano pa man diri ara ko pa man diri. Nami ang mural.
Diyan nagali ka na. Ano sa Hotel Bisaya? Ang bawang mo. Lamantik. Sabi na,